Nay, nay! Nay Monday! Ngano ka? Tanawa na ni mga brigatin yan dagko. Huwag yung kutagda. Oh, ngano man? Tuwa ng lakaw ng duha. Huwag yung kusang pita. Naglain sa nagila. Tingnan na mo, pakuyog na sila na ako. Da. Ikaw man sad good. Di makakamaw mo da yung maigsuon. Maugin na sila. Mga subebiya. Mga gaig o. Oy. Ay na lang pagsigyaw-yaw din ha. Apasa na lang to dito. Sige pa kagyaw-yaw. Sige nalakaw na. Ay di ko mapas oy. Maglain ko gako. Sumbong niya ako to sa tatay niya. Hoy! Maunsa ka? Na mga maldita eh. Ibiyaan jud ko. Kuhota. Nag-away na sad mo? Sila rin mga palaway. Mga maldita to mga dagko da. Balik na mo dun ha! Kaya tilaw mo ito tigos kabaw! Sige mo, wak mo kalinaw daw, sila mo gubot! Oh, may kinauli na ka. Oh, Nag-away ito. na sa di mo mga anak. Maldita. Umayo, kamaw di sugat ako! Ang labat sa uho! Karong yung ulit ng mga bataa, patilaw ako itong natigos kabaw. Ayaw ana oy. Unsan man taong ka mga dagko naman yung mga anak. Imo pag yung bunalan. Mauwaw na sila. Aron mo tagam! Siglalis ng mga bataa, mga warabag hinungdan. Linsyo. Di na mao. Kayo sa mga husto, ha? Kana si Andoy, dinala na pati puno nila ni Helen. Ato na nasa laing grupo. Tipunon, di ko gusto na. Ang gusto na ko na, latigo, nagmayo. Sa latigos kabaw, mau na angay nila. Andoy, asa man ka? Tiyo! Tiyo Dimit! Nay nangita ni mo! Ari sa... Sige, ari lang ko magpaabot. Oh! Uy, laklak! Musta man ka? Pensa. Puti, mo padayon jud kag puti po na mo. Naalagi ko'y tuyo ni Noy Binindimit. Ay tay. Tay, ari sa goday. Na si Andoy. Musta naman ka, day? Uy, Oh, si Andoy ba mo? Manoy. Sabi yung tuyo. Nadyo ko'y hangyo ni mo, Manoy. Saan lagi? Si Andoy ba mo tipon daw kuno nato makigpangita sa kanding. Ay, mauwi na imo tuyo, nako. Ula, Ginoy. Di ko ganahan magikuyog atong duha. Mga maldita to. Oh, good. Ikaw lugi akong agdon. Abi nimo, kinahanglan gyud kita'y magkuyog kay swertihon unya ta. Kita unya makadakop sa kandi. Bawi kas mga bayot swertihonon kay pagkatao. Maulagi, Manoy. Ganahan lagi ko magikuyog ni mo, Manoy. Sa pagpangita sa kanding. Kay kung kita'y makakita atong kanding nga, makadawat atong usa ka gatos ka libo ka pisos. Unya, Magtukot ag parlor. Funeral parlor. Dili inday, uy, funeral. Laim ng funeral, beauty parlor. sige ha. Musayo lang ta ugma. Kaya ron kita mo musayo sa uban. Bantay ha, ganahan kay ko ana, magkuyog talak. Gimingaw, nabi ako ni mo lak. Time sa tay. Pwede Oh. mangyo. Sana mapot. Seryoso jud din hangyo. Hmm. Pwede di mo magbinayot. Ano bitaw? Kay basig magpasakop tong kanding sa mga bayot. Sagdi lang good luck. Nindot man ang kitang tulo para maaligrita. Aligri gud. Kita'y rain na nga mangitag kanding. Ngano man di ay o magpasakop ang kanding namong mga bayot, mga buutan mo sa mi mga bayot. Nya may man kami mga batasan manggiloyon, di? Ikaw hinoon pagbantay-bantay imong pagkababay. Kay nagtinuod naman ani mo sa matoy. Di na medyo ko gusto ng matoy kay ngila kay gnaw ya pobre pagyat. Isa man Abot ang na sa matoy tang ba matoy noy? ani, abot na sa tang matoy. Ah, karang ulit taon niya ya. Nakras ko. Nya Manoy, Manoy ang ugma ha, kuyog na ko ninyo ha. Oh, sige, ay kalimot Sige, ka. aris ako. Oh, sige. Kaya pangitaon na sa niya kong tatay. Kusmod na ba kasi mong naong?
Sayop para ko, sir. Ay. Sa'yo. Sayop ko, sir. Huwag sa lagi na saipan mo. Balik, oy. Ang katuring bata nga ni Kuyog ni Simon og ni Boni, sir, dili dito sa David, nga mauntay tuyo na to. Yung saam ni ron. Ang wala na ko sila hingin li, sir. Nagpatabang lang ko nila nga ila tong dadon si David diri. Laro, Miss Boy. Sulod laro ka mo na yung lakaw, ba't? Iwada itong makasa/boning Simon. Wa day taon. Tiyatra gina kayo. Nangagay ko kasaylo nila. Mao na diha. Sugoon ka, di ka tarong paminaw. Mga taka lang kasi mong lakaw. So, sige na lang. Kalimtin lang na. Ang importante katong bata. Kinahanglan ni ag itong bata. Ako yung makita. Kaya kasiguro ko nga makatabang kay ito nga makita agdali ang kanding. Hawa naman ko sila, sir. Ilam tong dadon ring bata. Sabi mayo. Pinas labing dali ha. Ako to paluapon, sir. Kay bawa naman sa sila ug asa nagpuyo ang bata. Tinudon ta gini kay siguro ko dali ra nila itong kita ang kanding. Di na tulugak-lugakan. So lugak-lugak. Ako? Oh, huwag yun ko'y kumpiyansa. Kay lisod kay maunahan ta ang paring. Di na may tabo, sir. Kaya ka na siya mamamparing, ako nagibantayan. Ay, kung ikaw ba, kamot ka nga ang bata, madaanin mo na ako mulakaw ko, kiksabot sa kong nidensyo. Oh, sir. Pero, oy, dama ko ng paniod to. Una akong mulakaw. Yeah, liyog na! Away patasan, away taot ng mga anak ka. Maunsa na sad ka? Toys, ando yan, anangin ni Dimit. Nga to na ko na siya motipon dito. Di na ko na siya makuyog nilang plurog ni Hilin sa pagpangitas kanding. Ang kaan ni mga Ay pasagdi na lang gud na si Andoy good. Iyam lang gusto. kanay mong anak mo maldito. Burukinto kay pagkatao. Ay, way mapili na nilang tulo oy. Parehas na silang tulo. Ngano man kana si Flor di na maldita. Malditam sad na. Sukol siyang maguwang. Amayo ini munday, igait tanan duha. Sa punuan saging pahulbigasan. Ay, di lagi na maayo taon din siyo. Di maayo. Unsaon man day? Pasagdi na lang gula si Andoy din siyo. Sagdi. Pasagdi lang siyang mga tuguyog nilang dimit ba? Kay, mo may ang gusto. Bitaw, maabot ang gusto kay aron siya mabayo, tog maayo. May mo tatong mo kuyog sa siya mga igsuon kay laki siya. Mga babae ko na yung magsuon. Pero sa man mo di ba sila magkaduol? Unya, ipaban-ubanon ng ganaan imong dimit. Nga birdim tog dugo. Madugay ka ni mga anak, magbestida na na. Kana imong juster mo na isulo po niya. Dah, bahala na oy. Bahala. Anong like magsinina na, magbistida na. Bahala na. Ayo! Uy, sir! Maing adlaw. Densyo, Asa? adlaw. Usa man, nakadungog ka ning balita nga dunay bata nga nakasugat sa kanding nga nakahimo pag sa paghikap. Oh, murag nakadungog ko na, sir. Ano ba? Sisidro ko na may kuyog sa mga bata. Dini maayo na. Dini maayo. Di ko makatugot nga mga suod ni ang paring ang makadakop sa kanding. Wa man madakpi, sir. Ang giasoy nga si Sidro ang mga bata nasugatan nilang kanding. Nya, gisugo ni Sidro ang usa ka bata nga sa pagduol sa kanding. Nabuong man sila nga wa man muirog ang kanding. Mao na. Pero pagkatataod ko, sir, nibiya ang kanding. Wa madakpi. Iligro ni Densyo. Amo nang kinahanglang bantayan gyud nimo pa kayo. Ibaw ka. Kuyaw kay maanad na nilang kanding. Di sayo na lang kayo nilang pagdakop sa kanding. Bito. Bito, sir. Tinuod, sir. Wala ako ba? Niagi ko gianhit agi kag tuyo. Kay gusto na ko nga imog yung pahugtan ang pagpaniid kung kinsa gyud makakita sa kanding or makadakop sa kanding. Kaya ang gusto na kong may tabo nga dadon yun ang kanding dito sa dapit nga nag-star ko sa bahay ni Matoy. Okay, sir. Wala problema. Ako nang buhaton. Sultihan ako sa papa.
nga gidungagan ako imong trabaho. Mao ba, sir? Salamat kay sir ha. Salamat. Okay, sir. Sugod ron ha. Sugod ron. Ang akong gusto nga pabantayan nimo nga dili siya ang paring mo'y makaangkon sa kanding. Okay. May problema. Bantay mo bitaw. Sige. Salamat, sir ha. Oh. Hala, si Sir Marlon man na. Bitaw no? Unsa sa kailang sugong tatay sa nga? Nah, sig unsa lang ra ba nila isugo? O gani niya, mutuman na ba dyan dayon si tatay? Unsaon? Daog man kay nas tatay nila. Natural kay, kagawang na sila nato. Usahay di ba na maayo nila ipabuhat ni tatay? Labaw naipahinginlan? Maulagi. Nato na to sa tatay na. Ano na to? Ang say tuyo ato.